Diya guys, diyan namin sa taas. Kalisap na gadla, manggawas na rin mga kuan ron. Ito guys, diyan namin sa taas guys, sakasaka na dyan mis kuan. Kanang daang simenteryo. Hi guys, good afternoon. Abril 23 nagadudon guys sina mapugnan hapit na pud agmayo hapit kadoon nagahong birthday. Bitaw joke lang guys. Hapit na gud agmayo. Magdugang na pud agahong edad. Unsa karong hapon na guys ang atong mga bata. Magkuan ko damay avocado hapit na nga lata. Ahong butangan og kuan gatas kay naay masimasimag mga bata. Mura ng pinig ice cream sa lami ni guys, favorito ng MM. Diya asang hiwaon. Diya guys, mazungol kayo ng nasiplatan ng Mario dito. Ila, mangitaguan lagi kay gikan may tagbalan na siya, giya maning pinatilaw pa ni. Kuan, agba na, lata na na nahumok na. Pero pwede pa ni guys. Butangan ng pinigatas. Diya guys, kay init man lagi. Kaya namin sa ubos sa manari ko sa avocado. Maglingkod-lingkod mi dari sa ubos sa amang kamay. Kani Sabrina guys, bisag asan di aga sunod do. Oh, ko Sabrina ulit dito. Pangita na ka Marjorie, kay iti ra ba nimong tiil. Bisag asa dyan ni si Jana gasunod-sunod. Na hapit na mungit-ngit. Kani guys, kani nga karsada. Wa ko magdahom nga makarsada ni kay sa una guys agyan ng panig kabaw daan nga gamay agyan na panig balsa diya karon highway na daghanang mga mangaging mga dagang sakyanan kani padong na ni sa highway guys napo padong na ni sa napo tiga mang kamalig di na pilaran ni kalakang kanak gikan karsada napo siguro kalakaw Huwag magtiin. Kaulakaw ito, ihap. Kau. Sige na. Ipa kong pila kalakang gikan sa karsada. Ngaris kamalig. Ang ipalakaw ni Amy, pila kalakang. Diya guys, musaka din ito sa ibabaw sa mga kamalig. Di man ka guys? Kani guys, sa mga kamalig, gikadlakan ni sa una, mahadlak ni mo labay dani kay manalagi magsiga kay karali ko ng sementeryo ni. Sa unang panahon, sementeryo ko niingag amang lula. Diya guys, kani din ni, what dyan ni mga bay, sa una kani murag kakugnan, kakawzan pa ni. Sa katong high school pa ko, what dyan bay din ni. Diya. Karon guys, grabe panahon, anaghanan nag mga bay, mga bato na manglag minagbay. Diya. Kani jung lugar sa ako nagikadlakan ni kay nay magsigsiga dani ni marag santil mo. Kadlakan nilang lugar dani sa karon guys. Nagkanang namudzu. Ipon na tagpila kalakang kalsada nga to sa tang kamalig. Dali. Dali na barag na. Sina? Tinuod ka? Tinuod lagi ipon lagi nagtakatawas boboy. Ipon lagi na tanong di man tinuod. Pila kalakang gikas kalsada nga to sa tang kamalig. Ora makahibaw pod ang mga viewers na to kung sa kaladyo ang karsada gikan sa atong kamalig. Sige na, lak nga na. Paginay. Ako rin buslot niya. O na, gani. Paginay gani. Kasada. Yap ha. Nga kay, nag-vulcanize man lagi sa Mario. Kay may laing vulcanizing pa dani sa amang kuan. Karon wa ni undang sa vulcanize guys. Kay nga guba magamit. Yap na, anak sugod dia sa game mo nga kuan. 29, 30. 30 bitaw. 31, 32, 33, 34, 5, 6, 7, 38. Dagaglakang. Pila? 40. Agihap ko. 40. O, 50 kalakang. Adihara kutub. Pila? 45. Gagmay, 40 ko. Oh, lagi maanggaw 45 lagi kalakang sa gagmay nilakangan.
Diya guys, kita mo dani sa mga pinadaro. Ani may agi dani guys na to. Nga sinadya mo sa kami kay kanis im-im sa mukan kaadso. Gusto mo sa kazug mo to. Kay papadso ko na sa kasakag mo to. Muna ang dadon ron. Ini ka makatikang ka na. Gino ang diha kay Tsaka grabing panahon, grabing kainit, tanawag ang pinadaro doang adlaw pa na nangamatay ng mga sagbot. Sakto-sakto dyan na guys, umuwan na, na lang tamnan gardina na, tamnan na si Jaog, watermelon, o kanang kuan luy aday guys, og sibuyas ang itayam dani amang pinadaro. Diyan mo sa kanami guys. diha sa man taagi ng kakugnan man na. Hindi ay. Una. Murag mao ka una. Ay nga lagi mong yuta. Ilasa ka. Ako man ay mahadang. Naman ay daan. Diya gayon sa kamila ni Skuan. Saka kunos ini. Moto ni sila guys. Naman ay danak. Naman ay danak. Una nagtaga Cebu oh. Ditso. Oh, ditso. Lakaw. Kau, saka lagi. Ditso. Guys, kami tunga guys nagadlaw talisap na. Buli man nagnaog daw usa ng kunot. Papasas. Mabuli ma kay nagnaog. Ako na. Yung kag-inga na imong yuta. Gi, saka. Katawa ra ba? Kaya problema kay nagnaog kay bakilit. Nazi kunot ni mo daw us. Di hawiran ka na anak sige nak. Kadlok. Lagi kasaka. Hadlo ka no, imo kong paano, hadlo ka. Hindi di kasaka. Hindi na ba? Ikaw una ba? Kaya hadlo. Lagi. Yan nasa ka namin guys pakilid. Gara si Za. Problema kung siyang naog kay Za mo daw us. Gi. Kusugas isda oy. Yan nami guys. Sa kamis kuan manida ang karang hospital kuno sa una guys. Ay, ginuko katunga pagani, wa naghihanghang na, gihangat na sim-im. Gamalik to sa bus to kapag kasada to Da pa misa nga tunga. Dahil sa kabali da rin sige samok ba kuno sa pasakas mo to. Kamahadlik dani nga. Interview ning karaan. Lodi na makita ka ko sa ubos na. Kuan, taghan na kadug nang muan ng mga dahon. Sige bira-bira ang sanina makahubog ka makahubog ko dani kabot sa ibabaw kaya kang sanina gibiraman kay hawiran. Ay, di ano jud mi guys. Nindot ko no di nami. Ja guys, salisap nag-adlaw na Nag-adlaw. Mga bay guys, ubos na Mga bays ubos. Ang patanawon da dahil sa gipaningat lagi nagkon kag tawol sa likunak hangat ko ako gihangat. Nja na tanawa ang balhig kami rabi. Ang patanawon guys. Hapit na mo sa ag adlaw. Nja nag mga bays ubos mo nag mga baydas ubos mo na di dari mi agi. Nja guys dito dapat tagamang kamali to kananay at bagong sina nas ubos na mo nagamong kamali to ubos. Nja dan mga kilid na mga bagong mga bahay na lagbi ng mga bahay diha guys sa unang panahon kano pa dinay bahay din kaya kana laging kasada ang gingin jogi ang agianan na naog kabaw nga say may kasulti day. Ano ta kada adlaw day? Uy, masinay kunot madausos inagnaog datos kuan. Diya guys na paronamik makitaan po diha. Mana diha ang paronamik. Dapit sa aquaris na po na kana mga agianan aquaris. Mana diha na.
Ano diha? Mga bahay sa ubos. Namukan kag sa kadinhi da. Hi guys, mazong hapon. Unsa day guys, daris mo to. May laing content dari. Mag-shout out ko sa mga viewers na mga kanunay gud mag tanaw og mag-comment sa mga video. Sa pasensya mo guys sa uban sa next na lamang pud. Hello day ko kang Jit Mendoza. Hi, mazong hapon. Lordi Saladin sa Japan. Hi, da sa Japan. Kang Jamo Indazon nga nasa Canada. Hi sis, mazong hapon. Kaya Maricel ni Matala or ni Maricel ni Matalia. Wak pa ko gani pag-pronounce. Inja kang Bernadette Beltran. Hi. Ug kang Bernadette Formsma. Ja. Hello day kang Boy Lugaw. Black Castulo ha. Nasa CTO ni sa Hi, mazong hapon. Ug kang Jean Margaret. Hi, kang Zian Margaret sa Tagbilaran. Marcelo Castañares. Ja. Hello, kang Yin Vlogs. Hi, mazong hapon. Kang Lilian Life in Japan. Hi, diha. Kamusta diha, madam? Mazong hapon. Ja, kang Nakors Channel. Hi. O, Kakulot Vlog na taga Jinsan. Hello, kang Idna Kanyete. Hello po, kang Berna Mendoza. Asjit Mendoza. Mazong hapon. Ma'am. Kang Ropa Harley. Hello. O kang Ivy Ladora. Sani? Ladora ba ni? Hindi pa kaswat. Kang Ginalen Olivera. Hello. Kang Edith Labapis. Mazong hapon. O kang Carol Rubio. Kang Ariel Pilisarta. Hi. Mazong hapon. Kang Annabelle and Toko Family Channel. Mazong hapon. O kang Narcisa Aliho. From Quezon City. Ja, aguban guys, mga bago-ora ba ni silang mga subscriber wa pa ko nakalista. Ja, next na lamang pinazaboza mo pangabugro ha. Ja, sa Patuiban. Ug sa katong kuan hay diha sa Pilar Bohol sa Poblacion Pilar ug sa kanang nasilay branch pud sa Sabas di ay nakasabas sa kanang taod sa mga signal. Hello dihay kang Sir Michael Carias ug kang May Carias katong isang anak nga. Hi day, mazong hapon dihan sa dagan bang nagpataod og signal. So, salamat kadto sa kanang pagtaod sa among signal. Sa sa pabayang i-shout out kanang pasensya na mo sa wanhan na suwat kay kanang isuwat ni Im. Unsa ko kasawat sa mga uban nga nay mga bago kadto mga ni kuan karon. Next na pud nga shout out hanja. Para to guys. Ja guys, managbang nami. Daga sining baziha. Uy, Ginoo ko ngit-ngit na na. Ngit-ngit bro, lamdag Ginoo katong na oh. Uy, Ginoo ko inahan. Amang lubot dani, Ginoo ko basig mga daos-os kay tugbangan man. Awid man na. Di na ni guys. Mas mazo pa ko nung pagmutukad guys sa mutugbeng. Kay mahadlok siya. Hala nga manilihot dagtuan nila ba to. Sugbang na mi grabe ra bagad sangka. Sagbot. Kay sige siya pa magas na nga masakali ko na sa danis moto lagi ko no. Kaya guys, sana ba silang kabakil na patanawon mo na sa among tugbengan. Ano among tugbengan na Tawa. Ano ni among tugbengan karon ngadto padung sa ubos sa manay mga gianan ngadto oh. Na kasi mga mga sugsog dani di magtarog lakaw kay na. Ready na. Tugbeng na mi sa among tugbengan. Okay ra ka? Ang sigla maghawid. Ano ba magbuksan hawid na? At ni Milo. Ano ba guys nga singo man? Kanang nga. Nagdakan dami nga batuyas na nga daw nakitaan. Gamay na lang ang tugbeng. Mga 40 lakang. 45 lakang di ay. Kuan. Tugbengin na ba ay? First time ni mo masakag mo to na? Gusto mo na yung pag-agi. Ha? Gaba anak. A few moments later. Hi guys, Domingo na doon, Abril 24 na.
sa mudton jadi sa mas ali di man ito karon ja karon para makan naga mga avocado. Bugta nang isong luto ha kay mga mag ice cream ron, ice cream nga avocado. Di maro tag luto, way kag ice cream. Sigurado, basta ka ni kita kaon. Tengah mata sang luto. Gaya agamang avocado guys ya. Amagin sa mga bata. Mga bata, andaran ng mga bata kayo butang-butak. Si Marjorie ka magkakaan kag ice cream nga avocado Marjorie. Kasi. Dami na. Dami na. Ang gaya boy. Ya, dek mau video na labot yan ay pukot boy. Mong likod. Ay pukot ako sa sarang nagkuhan. Lamira dan? Lamira? Amira ka Marjorie Bay kayo, mahurad ang luto. Ayaw ng pakana. Ayun. Dali ani kaya. Ayaw na nini pakana. Saka panaksa na.